Mulimot ko daw ko nga. Okay lang kayo. Anak Heidi. Kailan kayo ko eh. Sorry, it's DJ. Hello, what's up mga idol? Kasi si Early Brothers ay no. Kuya uban ako akong papa day. Akong papa ka uban ako so mili mi diri og sinilas kay akong papa priyami bati kay mig mga sinilas ya. Si so karon pili mig sinilas kay wala gamay ko taon sa imo pa. Oh. Sigurahan mo sinilas pili ta duha. Isukol po diha. Oh. Babay-babay sa diri. Oh, babay-babay oh. Dili. Kasi yung mga sinilas mo ah. Sinilas. Oh, grabe, sandal oh. Mahal mo rin, bili magmahal. Magiging mo bayad ako. Eh, kuha, unsay ganahan mo diha. Ay, sig, kung kuha na mahal, barato rin kaya. Sa, solo dito ka, basi napakinalain ma-kuan. Are, kan, solo diha. Ha? Ano lang, nilagay ko. Bakuag mo. Ansa? Bakuag mo. Bakuag, unyar ako. Ikaw sa? Kanay mo sa mama, sandal? Hindi ikaw, ganahan sandal. Hilig sandal akong umahan. Burrito ka na niya si Lakers, oh. LeBron James, oh, man. LeBron James, oh, man. Sa? Pababay mo na, iyo na. Kanang sandal, saan? Sandal. Awa ka ganahin diri. Ngita ta. Ah, totoo na. Nadi mi sa mong merkado de. Sa mong merkado di ade mi diri na dito si Kwando, si RG Punk ko kong amigo. Oh, si kaway-kaway ko mi RG Punk, Harry Don, man. Iko. Hi Queen. Agi lang sila. Nas Bilma lagi. Mo di mo ang merkado de no. Merkado diri sa San Fernando lungsod. Amo ang merkado ro mga kaigsuunan. So ayos kayo no. It's really nice, man. Ay di pa. Balas. Balas boy. Ay. Shout out boy. Yes. Balas oh. Anniversary na Skiptron. Uy, shout out, shout out mo. Kita balas sa Bolivar. Video meron. Wala lang, trip lang. Okay, ni Kuan day, ni Kaila ko Heidi. Oh. Mulimot ko daw ko nga. Oh, kaila kayo. Anak Heidi. Kaila kay ko eh. Ano ni ba? Oh, pare mo. Utrong ikaw ka sa loob. Say mo pa. So, dagom-dagom na gamay mga kaigsuuna no. Ako nga mahan pag kapili og chinilas niya. So, ato lang so ayan. Kung basin natin mapilian diri no. Malabi. Pernindot man dito, di ba? Ikaw. Di mamali sa tagsudan? Isda, bayta isda. Malita isda na. Ali diri. Asa tap. Hoy. Oh my god. No, mo kibaw. Mo ni silingan mo nga kiguhon. Palita og orange pa. Let's go. Shout out din. Hi, shout out po kay Ate Jessica Villarreal. Yun. Tara ba? Palita og orange. Silingan. Shout out din. Hi. Muhay niya gagunit og kutsilyo adto ta dito mong hadlok ta dito. Oh, shout out din. Shout out din. Dede. Shout out ko sa kusilingan inta sa Lower Tongo. Oh, ana. Ayos kayo.
Dre pa. Oh, dili. Asam to si Ian de. Adre de. Ian, namoy lamon sito Ian. Tus. Mo ni ako Ian Dre pa. Iya. At na lamon sito gire pa. Dali din. Tapilang kilo na. Ha? Pero mo ni mong kuan ba? Pila iwan. Wan lang, pila ba? Dua. Tagpilang Balik pila. tagpilang kilo? 40? 90? Sa kilo? Wag orange mayo. Tunga lang, tunga. Yan na. Ti, pakapin iya ano eh. Lain sige gina kapit. Okay ra na di. Naglaglag buang. Say mo ah. Bingka? Kuha bulsa oh. Dire. Palitag bingka. Budbud ikag na budbud. Bingka. Pasisya siya kalbo. Ipa pa. Say. Pila pa upat. Pat day. 5.30 na lang ya. 5.30 sige pa. Labi ko ray. Cheese. Sana. Diyan na lang sana. San Fernando Public Market. Ay, tadi dre, ginamit mo sinilas dre. Malitog bingka, isda, o sinilas si Papa sandal. Lingkod rin pa. Lingkod lang. Isa ikuan yun. Isakto yun siya. Ay, kadlok. Ay, kakuan. Aw, sulubal na dito. Ah, duta sandal Papa. Dili na sana mo sulubunan? Pilang nate? Kani kay 200, 180 ka akong last. 150 lang nate eh. 150 lang tiya. 170 lang din na lang. Mahal man ni siya kaysa. Wala, mahalon. Sige. Kada lang ah. So mga kakwi, pag humana mo pangumpra ni Papa, adto na sa mi sa bukid, uli na mi sa balay, mga kaut na sa miog. Kamuting kahoy. Ngalo to kamuti mga idol. Record.